station sa CDO. Ang sarap kasama sa trabaho o sa school. Metro tawa sa DJ na super cool. Back na back ang mga hirit. You know I love it. Number one! Number one! Sangkulangit ang amo pasalamat sa imo kamurkada for making us the official overall number one radio station sa CDO. Sa latest KBP, RRC, Conchar Media Radio Survey. Maraming salamat kamurkada. Number one! M-O-R! You're all my number one. My only radio. M-O-R! You are my only radio. Only radio. Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro yun ka! Nako, walang forever. So, daog ang mga ningon og 0 na 0, 0, 0. Walang forever. Saan taman, kung di naman gid nimo mapugos si kuan pod tinay, di ba? So, it is an advantage kung mo risgo ka nga mailhan gid nimo siya og tarong, no? Hinoon, di man kailangan nga mag-live-in gyud para mailhan nimo siya, di ba? Dili man gyud na siya kailangan. Pero kung baga, kung naaman mo'y sakto nga desisyon o mature na mo nga makahanuklog mo pwede mo mag-live-in, dagan pud gyapon advantage ana og isa ka na sa kana bitang panghitabo nga pwede nimo siyang mailhan gyud deeper pa gyud, no, kung kinsa gyud siya. And advantage na sa imo kung baga makadesisyon ka og tarong tinud-anay nga mailhan gyud nimo siya, and kung go gyud ka, sige go pakasal. Pero kung meaning kung mo go gyud ka, pasabot ana grabe convinced na gyud kay kastanan. Pero kung convinced na pud ka nga dili siya para sa imo na pud ng desisyon nga dili na gyud siya pud. Diba? Nga naman ang life. Saan taman, di man gyud mo mapugos imong self nga mo manginabuhi nga kauban siya nga ingana ang iyang batasan or ingana kung dili batasan ang iyang mga habits sa kinabuhi, no? Di nimo makaya, di nganong ipugos man nimo imong self, di ba? Tawag sa tanan mga naka-live-in na diha, katong mga naka-try og live-in, nahitabo ba nga kanang advantage ba sa inyong pagpamuyo? Ang inyong pag-live-in? Inyong relasyon mas ni maayo ba? Mas ni better ba? Or nahimo na inong disadvantage ang inyong pag-live-in? Hi lang ko diha ni SG Calonia diha sa may Pilgrim nga ng mga naminaw diha karon sa may gate. Hi ko sa mga schoolmates na ako diha. Napabay ako mga schoolmates diha. Wala naman siguro nang graduate naman siguro tanan. Ay lang ko sa mga estudyante, mga teachers ng labay. Ma'am! Wow! Nice lagi kayo na imong kuhan karon diya, ma'am! Wow! Minsan na imong kauban, ma'am. Imo nang dalaginding. Sa mga dalaga po diya ng labay. SG Calonia, ikaw na bala, ha? SG Alfred Calonia, o kauban ng mga guard diha. Sa Pilgrim Christian College. Unsa may gikabisihan ninyo diya, intramurals, ha? Mobisita ra ko diya, ha? Andaman na ninyo inyong mga ipa-autograph. Di ay, magpa-autograph di ka, Master Papa. Ay, sabi na, tag-gis-gis. Inegosyo na nato na yung lisod na yung kinabuhi. Kanay, ato na yung caller, may. Hello? Caller?
Caller. Dili. Hello, caller ka? Yes. Sabi kong dili ka caller, basin maningil sa utang. Si pangalan? Sinara din, Master. Kinsa ngalan? Sinara. Shinara. Shinara, kung mahogan ni ka, Shinara ko. Sige, Nara. Shina. Sa imong kuan experience na naka-live-in na ka? Nakalibi na, Master. Karon. Actually, nagmulag ni karon. Okay. So, sa una ni. Mm. Ikapila ni mo nga na-live-in. Ikapila nga lalaki ni. Kaya sara na ako nag-try. I mean, ikapila ni mo nga uyab ni siya. Ikaduha, Master. Ikaduha. So, sa ikaduha, nag-try ka og live-in kay? Nga naman? Kaya, kuan na lagi, kanang kailan na amigo may daan. Mm-mm. Tapos, kanang, di ka na ko siya, kuan ba, di ka na ko siya, minsan, di kami kita niya, kay silingan na lagi niya, kaya, pakalakaw mo na siya sa trabaho. Mhm. Tapos, nagka-uyab din niya, then, istorya ato, nagkuhan lagi, may istorya, may live-in. Meaning, kamoy nagbayad, nagrenta mong duha, or ikaw ra sa inyong balay, or sa iyang balay, ano saman? Yan balay. Sa iyang balay, meaning na po iyang mga parents? Kay, kuhan, naman na sila kaya, bitaw ko ng, kanang sakto man na sila kuhan. Yan papa, kagawad man. Basta di kagawad, na kaya? Basta kay datoon, gid sila. Kami, unsara man. So, diha ka nagpuyo sa ila, sa una. And then, Sa iya yung balay, kay, naman sa ikaw galing yung balay. siya ra isa. Siya ra isa. Okay. So, okay ra pod, advantage sa imo kay ang pagkaon nimo siya magbuot. Siya mo kuhan. Siya gasto tanan. Siya. Mm. Pagkakuan man, Master, kay, wa pa mi nag-abot ang bulan, nag-ipon. So, nag-ipon na. So, unlimited ang naitabo. Unlimited, kada gabi unlimited. Diya din ako nabalaan, Master, na kuan. Diya na din na ibalaan ba ang mga kinaiya or kuan. Na, ang sa liyok niya, may nanan ba mga sikwito. Naibawaan ni mo nga gahi gid siya, gahi. Diya ni mo may bala ng ulsa na siya. Diya po niya may balag kinsa kaon niya karon de. Ang mga pangit ug ang mga naba kay mga nakita pod nga nindot sa iya. Ang naman sa primero, Master, kanang kuan gid kaayo safety ni Master. Pagka pila mi ka man sa ato. Diya na din murang nanay kausaban sa iya ha. Unsa may nausab? Nausab ang nag-lipstick na? Kanang nana siya ibidibira na babae. Yan naman. Kaya katalagi ang ex. Mintin man sila kakita. Tapos, kung ay anak ka na babae, idudahan lagi na ako kaya ang basik anak po niya. Kadagan mong istorya. Kaya sweet man sila sa bata. Dahil sinan ko na kung mari na lagi daw niya. Niya ako, di man ko makatuogid kay nanong kadadi man ang bata. So, naay kuan, naay mga pagpamakak. Naay pagpamakak. Kay kung dili pa to, kuan yun iya, kung tinoda na ito iya, dili man ito mo dadi ang bata. Mo dadi man ang bata. So, ito niluda ko. May gani kay wala mo nakabuo. Dili po ko gusto na, Master. Pero unlimited. Ha? Naman na nagagamit na. Nagagamiton nga kuan Kondom. mga powers. May kondom. Ha? Na yung mga powers nga gigamit, mga kuan na siya, mga superpowers. Kaya parang dili. Kanang libin-libin mga, okay na nang libin-libin, basta kanang dili lang magpabuo ba mo na ilisod. Lagi kay kung mabuo, mapugos na inoon diretso. Napugos ka nga. Napanidan na ba? So kung ikaw lugar pangutanon mo, advice ka nga mag-live-in ang mga mag-uyab?
Depende, like, siguro like man tayo opinion. Pero unsa Naraman imong na opinion? Ako kay lahi man. Unsa imong opinion ana? Kung ako gyud, okay ra man ako live-in. Basta ang butang lang gyud dili nimo nabuhaton kay lisod na nimo sa biyaan kay dili kanan itong anak kung namay mabuo. Kana lang. Okay. Kana And then lang. pila edad dapat nga mag-live-in na? Mga 25, mga 23 na. Ana. So kanang dapat mature na pud una-una dili ka ng mga kuan pa. Dili. Ako manggod na stay kay bata pa mo ko ato niya. Mara na kuan ko ba? Nakurat ko. Nakurat ka Guwapo niya. ko siya. Ano ba? Then provided pag yun sa imo tanan. Siyempre makaingin ko. Kuan niya. Plangga ko ano niya. Ano ba? Naabot man sa point na kanabitan na panidan na ginako siya. Kita yun ako sa duwag sa mata na ko nga nagka-hospital sila itong babae. Nahila So, wala ka babae nga gugmaan pa gyapon daw sa iyaha niya. Nanere ko sa likod nila. Muto nga ako siya gatubang yun. Namalay naman ito sa mo yun. Kato nga lalaki. So giatubang nimo giingon nimo unsa? Giingan din ako ang mga dinikanan nga karon inyong mga anak ang dadaanin ako bata pa ko pero mo concern yun ko saya kay siyempre ako na ba siyang itawagin nato siyempre bana na ba na ako na siya pero na ako anak so dapat ako dunay karapatan sa iya nga iulit na ako sa kanya kasi siya may nagbinuo okay ra ang dag ako Pila gani imong edad? Karon Dili gapon. 15 pa ko master eh. Ha? 15. Ha? 15, pero di ko mailan na bata. Unya naglibin na 15 sa may amahan ni mo sa imong mga ginikanan. Taga kuan magud bukid mo gud master niya. Yakit sa imong ginikanan kay akong kusion. Nya karon kay Sunod na bata. Dili wala na. Dili ka karon kusion ani imong uban. 15 pa bata ah. Lagi, wa man ko nagkuhan, wa man ko nag-question, ako lang gi-question. Ngano nagsulod-sulod ka ng uyab-uyab. Nag-live-in pag yun, samot nagkusion, gid na ako na imong uban. Asa ba dapat imong uban kay kusion? Sige na, tulog na kay kuha na nga, para mutubo pa ka. Ulo ko. Ito ba din mo? Oh, stricto ko sa mga bata. Mga bata nga, kuhan, bunalan. Ipa-sleep na nagsayo. Dito master, dasan kay kung na-learn karon kay dapat gid kanang mga batanon karon. Kanang mga batanon. Kaming mga batanon karon ay kog char-char. Mga kami mga batanon karon ang ako lang gid ikatambag pud sa ilaha. Yung kay dili lang gid mo kuan ang mga lalaki kay mga lalaki yun dili man ingon na tanan na lalaki kay ang uban babae kay may sila tanan dili mali ang ilang mga istorya na tanan na bitaw kanang mga lalaki tanan na kita ang babae no binwatag sa lalaki o babae siyempre yung topik man ng babae kay maburos man na pero sa mga liyok ba maura na ayaw ikuan sa tanan sa lalaki. Hindi ba sakit naman ginag-inon ka sa lalaki ka ng mga babae. Nakumaon daw ninyo. Sakit pa niya po na niya. Mura po sakita sa lalaki kung bali. Okay. Sige, greet na sa imong mga friends kay matulog na ka. Pag tunaw sa imong didi ha. Imong gatas dayon ay kalimti. Bataan ni dugay kay matulog unsa ni oras oh. Sige, i-greet na imong friends. Mag-greet lang ko sa naminaw karon si Master po yung tanay mga GD mga kwan na sa Malay-Balay karon. Sinara di ay ni taga Bukidnon sa Lumayag. Tapos Ingna nga nag-uyab-uyab na, di na ko mag-uyab-uyab, ingna.
Dili mo magtaon-taon ng uyab-uyab ako. Bata pa mo. Kanusa ka mag-uyab-uyab, ha? Promise. Kaya ako nang i-search ng Sinara diya sa inyong lugar. Pila edad ni mo mag-uyab-uyab? Wala na siya mga pamilya na nadlok sa kuya. 15. 15? Tapos mag-uyab-uyab? Maglibin-libin pa yun? Sumbong na nga ni SG Kalunya ron. Sirmonan kag 7 ka oras. Di makakagusto matulog, ha? SG Kalunya, di ba? Unsay maingon nimo SG? Mas stricto para man sa ako kay gini nag-military. Bitaw. Regards ako sa mga taga-pilgrim diha. Unsa inyong maingon taga-pilgrim, tawag karon 0937373167 kay may manggid mo kuan be. Tawag. Hello, may gabi. Hello? Hello, mo usab pa ka. Ikaw 15 gyapon ka. Dili, uy. Ay, pila edad nimo? 25. 25. Ay, pwede na mag-live-in. Bitaw. Singalan? Claire. Claire. Grabe ka. Lubad mga ingala. Mabasa kayo ba? Claire. Claro. Klarong-klaro. Sige, Claire. Klarohon daw nato ni Beon sa imong experience nga medyo kailangan na mo magtuon. Kuan kanang nakaagi man jud ko live in master po. Asa ka niliko? Sa right, sa left? Asa ka niagi? Sa right. Sa right. So, right side. Unya, si lalaki, kapila ni nimo nga boyfriend. Dili ni boyfriend. Ha? Ninyo na jud nagninyo na jud ni nami. Dili ba? Sa una ba? Ay, sure. Pag-live-in nimo ba? Pag-live-in. Dili kanang wala ko masukad og live in nga nag-uyab. Wala. Ha? Nakatry lang ko live in. Na may anak. So, dili mo uyab lugar? Nag-uyab mi pero isa ra katuig. Naburos sa din ko after 1 year. Asa ha? Ato sang kuan kay nalibog ko ha? So, nag-uyab mo una, pero wala mo nag-live-in ato. Wala. Pagkaburos Wala. nimo, ayhan na din mo nag-ipon. Oo. And then, tungod... Dagan kay So, love kay nimo sa tanan siya kay nagpaburos man gyud ka. Oo, nagkasinabot na ni. Okay, so ang inyong pag-live-in is mutual understanding with your family ug ikaw ug siya ana. Ang nagkasinabot jud. Pero walay kasal. Wala pa. Okay. And then, Mo din to kay labasero man na siya. unsa labasero? Hindi ka isda sa sulod sa merkado. Abi na kog sige kasiro. Yate. Sa laba-laba. Okay. And then, Then, wala ko na-expect sa iya nga musulod day siya ng mga dautan nga bisyo ba. hala, unsa man ning dautan nga bisyo lain no? Dagan akong mga naisip nga mga dautan nga bisyo. Sayop. Hala, come on na ni karon. Ting tedede. Dito, right here, right now, ako ang siga dito. Hala, may lain siga day dani oh, paminaw. Ako ang siga, hindi kayo. Hindi daw kayo bak. Unsay problema din anang mga suyop-suyop nga mga problema din niya. So what's the problem? Wala man kay mga dugo nga nagkuan. It would be bloody. Na. Ito, Mr. Cook, kay pero nausab naman yung siya, Sis, depends na yan. Wala man akong nakitang Lugi. Mo ba? After 7 years na mo. So nasap na nimo siya pare atong sa atong drama. Ha? Nasap na nimo nga na siya mga unsa man na sachet, mga unsa man na. Oo. And then imong gitambagan, grabe nimong suko. Oh, normal. Nagilaka pa ganing ko. And then unsa yang gingon? Mga kuan, kanang nayag pa sa ilo sa ako. And then unsa yang gingon lagi dayon na mga ipasaylo din sige ugma lain na pod. Actually, it is Pero
Pero naikas nga wala siya niulig isa ka adlaw kay nag-inuma man dahil siya tibok adlaw tapos nagsuyop pagid. So dito na dayon ibuto ka. Gusto pagid siya manigarilyo. Ang iyong anak pila na edad ato? Mga isa pa ka tuig. Nya provided man ka sa tanan basic needs. Kasi ang dagan kay ko pasakit nga akong naagian sa iya sa una. Bugat kay akong mga pugnaw na wala ko kasabot na nani di ay. Kinsay gatambag-tambag nimo, kinsay ga console nimo permi. Wala, magsige lang kong ampo in taon. So moabot lang ang angel og galit sa gabi. Wala gyud ka ni dol sa imong mama, papa or sa baka ng mga barkada diha? Dili ka nang wala. Naamang may pamilya, Master Poop, pero lola ug lolo na ako kay broken family manggod ko. Mo nang dili ko gusto nga Pareha. akong kaagi. Mo mo agi sa akong anak. Yeah, fear man na nimo. But then kuan kaning naningkamot jud ka gyud nga okay inyong relationship na nag-forgive ka, gitabangan nimo siya ana, parang ganon. Oo, nagtinabangan ni din. Pero sa iyang mga binuatan ato, labaw pud ko, inom pud din ko. Kay mo pud na sa imong pagkadalaga. Nadala ni. Nadala pud ko sa akong mga barkada pud na akong mga amiga nga mga bad influence pud kayo. Lagi kay syempre kailangan makag-happiness sige na kag duol, di ba? Mo man na ana para ma-balance ang life na man ay happiness pud sahay. Masubraan lang. Pero dagan kay minangagian nga mga pagsulay. Then karon kay 7 years naman among pag-ipon. Aya na dahil may nagpakasal, nagbago naman sa siya. Wala naman ko nakita siya nga mga anomaly nga mga dautan nga binuhatan niya. Oo, kay tungod ni Duterte, nahadlok na siya. Dili man gud na siya inanal sa una, Master Poop. Nadani ramang gud na siya, natintal. Ayay. Pag sinabi kong huminto ka dyan. Hindi ka baguhan ng tao. Lagi. Pero pag sinabi niyang huminto lagi daw. Kasi, alam mo, Hindi ako papayag ng gano'n. hindi siya mapayag talaga ng ganun. Anong mangyayari dyan? After 7 years ang pag-ipon, magkakasal ni. Bago lang nagikasal, adtong June 30. Congratulations! Thank you. Nag-honeymoon na pud mo. After gyapon. Nag-honeymoon kay Boracay kayo. Yay! Ka! Daghan na pud kay gibisbisan sa Boracay ba? Sa muka. Ito, Mr. Poplay. Nagan ko pagsulay nga nagian sa iya, pero nagka-happily ever after man pud mi kay itabangan manamo among usag-usa. So, naging advantage ba ang inyong pagsasama sa isang bubong? Na advantage ba ang pag-live-in? Nahimong advantage? Oo, nagpatuloy man gid mi nagkuan man gid wala man gid ni surrender sa amo. So kumbaga advantage siya kung wala mo surrender. Oo, magkuan mi kung gid mi magkisinabot para sa akong mga uban sa akong mga amiga kasi mga bana naman ko mga amiga pero dili magkasinabot. Kung taas kita pride, di gid mo magkasinabot sa imong partner. Pero taas sa inyong pride. Pero kung ipaubos ang unsa ang ipaubos? Ha? Ipaubos yung pride. Pride lagi na. May imbita ko pride. Ano pa mo gaylain ipaubos gud ang uban? Unsa nga ubos? Basta. Dito mag-swear kay Namina ang taga-pilgrim. So Claire, ang imong advice sa like uban mas maayo gid gyapon nga mag-try og live-in? Depende ra kay dili ko makaingon nga kanang lugar lugar nang mag-live nga di ra lugar makita. Pero kung naay debate na sides, dani nga side kay mag-live-in maayo ang mag-live-in, dani nga side sa right kay dili maayo ang mag-live-in, asa man ka mo side? Dito sa maayo. Because based on experience.
oo. Mm-mm. Kay ako, kay naka-experience na yun ko, taas man gid nga tuig akong naagian. Pero, Kay dili mong gusto. kumbaga, pero dili gyapon pasabot nga it will work for them, no? Kung na-work na sa imo, it needs nga understanding nga grabe ka open-minded dapat, and then ang pagpaningkamot na agyo, di ba? Oo, naagipon. Pero, sukad atong pagsulod niya ng shabu-shabu, nag-visit na rin mi. Uy, naman na, pagkaon ra ba ng shabu-shabu, ha? Nagka-visit na gani ang among pag-uban. Lagi tungod po natong Dili bisyo. pa sa una. Oo, dili pa sa una ba nga. Okay kayo among pag-ipon, pagsulod niya ana. Wala na, magka-visit na dayon. Kay kuan man gud mahimo na man gud dayong kuan. Mahimo na siyang balakid sa love, dili na love, medyo kuan na. Lain na. Sige din ako sa ingnon nga magsimba mi. Kung siyang gadanihon pirmi. So naagi effort na taliwala gyapon sa love ni Lord. Inan. 'Di ba? Anyways, i-text na lang imong request diha ha kaya akong i-play. Salamat kay sa imong kuan Claire. Claire ha. Wala man naputol maka 10 minutes na mangyud. Text na lang imong mga greetings diha og imong mga kuan kung ako pang maapil. Text na karon na. Salamat sa inyong tanan nga nakig-uban sa atong drama tonight. Sa mga naka-learn og naka-realize sa mga buhay-buhay pag-ibig o 'di ba? Dili sa yon, uy, abi ninyo mayro na ing ana, naapa na yung mga problema gani nga kanang sa gasto, lahi po ng financial, spiritual, lahi po na ang inyong support sa usag-usa na maintain ba kay nay uban mingon ra ba day ng uban nga batasan nga lahi ra gyud sa una karon lahi na pod ana bitawng very sensitive kaayo sa kabag-uhan. Pero isipin muna natin mga milya na ingon pa sa atong Santo Papa nga si Pope Benedict, dili lagi daw na siya kanang kinahanglan nga mag-live-in gyud ang tao nga gusto mag-marry. Dili kailangan kay ang proseso mismo dapat natural, no? Magkuan mo, tinuod nga maglisod jud mo, labi na kung magminyo na aya pa din mo mag-ipon, maglisod pero part na siya sa life, kumbaga, no? Kaysa nag-ipon na mo nya wa pa nang minyo ana daw. So muna siyang advice sa atong Santo Papa Pope Benedict. But then, it's up to you pa rin, no? Dako naman mo, and di man gid mo mabutan kung kinsa ikaw ra man gyud maka-decide sa imong self. If it is an advantage to you, kung maayo sa imo, buhata. Pero kung feeling nimo dili gid siya maayo, ayan na pud papugos kung unsay giingon sa lipunan. Anyways, lain-lain man ang atong kung ang mga pastor pa pastoryahon ana lahi pod ang ilang opinion. Ang mga pari pa lahi pod. Ang imong mama lahi pod, imong papa lahi pod ang iyang maingon, no? So depende na gid na sa inyong Salamat kayo sa inyong pag-uban-uban, pagbilar-bilar. It's 12:02 na mga pamilya, and this is Master Poppy saying don't worry. Be happy pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow. After sa MOR University 2.0, alas 8 pa yun sa alas 10. Pagka alas 10, another another Dear MOR episode na naman ang ating mapapakinggan. Tomorrow, atong episode is #Dear MOR Bully. Dear MOR. Alam mo, sinasayang mo yung isang taong pinapangarap ng iba. Ayan o, may isang lalaki ng sumeryoso sa'yo. Mahal na mahal ka, tapos pinapabayaan mo lang. Abangan mamaya sa Dear MOR. #Dear MOR Bully. Bully. So, tanang mga gipang bully sa una, gapang bully sa una,
Ato ng ako nabuli magyud ko. Ato ng istorya tomorrow na, ha? Para dagan ta makarelate. Tomorrow na alas 10 ng gabi. Same time, same station. Sa mga single ladies and single moms, itaas ninyo ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong mga kilikili. Ready? Ready na? Itaas ba? Maulaw pa gina siya. Ano, law ba? Kiss ko ba? Kiss. Thank you. Thank you sa pagpakis. Gilok, no? And I'll be leaving you with a quote. Gikan kani sa atong hashtag Dear MOR Live-In Episode. Ang gugma dili pasabot nga dapat gyud permi mo magkita ug dapat walay lalis. Ang pasabot ana bisag unsa pay dautan nga mahitabo, dili nimo makaya nga wala siya sa imong life.